Nangreklamo ang mga residenteng nasunugan ug panimay sa barangay Tipolo, Mandawi City gumikan sa pagdemolish sa taga City Hall sa mga tulda-tulda ug temporaryong istruktura. Kinumduman gipahibaw sa syudad nga dili una patukuran ug istruktura ang maong dapit. Si Nico Sereno sa report. Pasado alas 10 kaganiha, naabot sa may sitio Maharlika, Barangay Tipolo, ang mga sakop sa City Demolition Team. Wa sila maglangan o gipangguba kini mga temporary structures nga gitukod sa dapit na sunugan nga gitambakan na og yuta. Ang maong mga tolda gipabarog sa mga residente sa miaging semana apan wala kini gipuy-an. Gumikan sa pagdemolish sa mga istruktura ng reklamo ang mga mulupyo. Pati isok lagi kay ganina. Di wala lang ko kay daan mang sulti ng mga bugada, mga advisor. Pasag nila ay nagtubaga, ay mo pagbuhat ng violente. Sagdi lang. Nga ato lang kudakan mangihan ta. Sa miaging semana, nagpa-press conference ang mga residente nga nagpahibaw sa abiso sa DENR nga timberland ang dapit. Ila sab gisupak ang plano sa syudad nga mutukod og residential building sa lugar nga pwede sab kapuy-an sa ubang mga residente gikan sa laing barangay. Buot nila nga sila ray maakomodar sa dapit. Katunggan man naanay sa suot ni pasok, nag-ingon sa pasok nga di bawalan ang mayor sa pagdibilap kay katunggan ug buhat og mga uban da. Una niini, gipahibaw sa City Hall nga dili una patukuran ang lugar hangtod nga mahingpit ang plano sa syudad alang niini. Apan gipasalig sa LGU nga ang mga nasunugan ang i-prioritize sa dapit. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.